So naman ang pananong karon. Sama sa gugma, ikaw babayi, itanom ang gugma sama sa balatong. Ug parisan nimong lalaki nga sama kalig-on sa lipak. Aron ikaw bakalatay ug makatindog ka tungod kay naa siya sa imong tapad. O di ba perfect mong duha? Perfect inyong garden? Perfect inyong relasyon? Di ba healthy inyong relationship? May belatong na, may O10 pa. Kahit sa relasyon, kanang panakipbutas lang ka. Kanang gamiton lang ka ba? Dili lalim kung panakipbutas lang ka. Kay matandog ka, sige. Itabon ka, tangtango na pug ka, tabon na pug ka, tangtango na pug ka. Nya gamiton pa jud ka. Dili sa dalit. Gamiton lang ka sa relasyon. Kamu kuno ron gamiton mo, dili mo kapuyan? Kapoy oy. So ayaw jud mo anang panakipbutas lang ta. O gamiton lang ta. Dili mayo. Kapoy. Kanang relasyon nga kanang partner di na makahatag og oras o panahon niya, unya ibaylo na lang og ML ay kay balo na ko ana. It's either nalato na siya nimo, nabalaw na siya nimo, or kay balo siya nga di na jud ka kabiya niya. Daghang mga babae nang utana. What if mga matay tanang babaero? Hindi mauna na'y panahon nga panglumuto na ng inyuha. Ang langan po ng mga lalaki o manglaki po, di babaero yun. Magunsa na lang mo. Oh, di palit na lang mo mag steel brush.